So karon ang atong challenge, mao na pud siya ang Bisaya to English challenge. Okay na, ma'am. May Ah. ah. Kaya sa ingon na ha, bright ko nga. Oh, bright kay ka? Oh. Totong tagsok, bright ka ne. Bright ma'am. Murag ko sa ni kwarta gapon ana ade. Okay. Una, Totong Tugsok, last, Tatay Pisota pod. Okay, ang premyo sa makasakto sa answer, premyohan ako og 1,000 pesos. Okay. Una, Totong Tugsok. Bawa niyo ro kasi Amerikano ho no, ma'am. Ah. I-translate sa English ang noun. No. Upping. Wrong! Pues. Osa? Pues. Pues? Oh. Duha. No. Pimple. Tulo! Alimokoy. I-translate sa English ang Palit ko ay gapon. noun. Self. Usa. Cellphone. Peace. Ha? Peace. Fish? Peace nga F A nya si Eagle. Correct! Face! Spelling ina gani ka mo mulitok. Face! Gani ka mo mulitok. Okay. Ah. Tatay Pisot. I-translate sa English ang ambungan. Handsome. Wrong. Usa. Pretty. Ha? Pretty. Pretty? Oh. Correct! Pretty or beautiful. Bayot ko tani dai. Next! Totong Tagsok. Ma'am. I-translate sa English ang Kapay kwarta ro, ma'am. Sonata. Sonata. Sweet musics. Ha? Sweet musics. Usa. Sonata mga. Ah. Sweet music. Hot. Sayo na naman taon na nabog. Sonata. Sonata. Sounds. Duha. Tulo na ay. Hot no daw sweet music. Tulo na. Ah, tulo na. Ah. To, alimokoy. Sonata. Sayo na kayo di ka kon. Disco. Wrong. Usa. Sonata. Cha-cha. Duha. Music. Correct! Music! Music man mo ha. Sweet music man imo na may mo sweet. Oh, Tatay Pisot. I-translate sa English ang hulagway. Ah, kuan. Ulagway. Picture. Usa. Hulagway baka. Oh, Picture lagi. usa. Hulagway. Sa man hulagway dai. Ha? Picture na hulagway. Tatanaw yung hulagway. Hulagway. Ah, mabugo na jud ko ano. Hulagway. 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 Picture man gyud, ma'am. Ha? Picture. Dili. Ah, face to face. Duha. Last. Wa ngayon di man masunod sa kong utok la. Hulagway. Ang picture kay litrato man. O litrato ang hulagway dai. Oh, hulagway. Hul. Hulagway. Hong hul yun. Ah, Hulagway. oh. Whole picture. Wrong. Oh, tatatagsak, hulagway. Translate sa English. Now. Usa. Hulagway. Sa English, hulagway. Hulagway. Ah, picture chob. Duha. Kalimutan ko. Bismillah, magkalimok pa eh. Jim Paul. Talo! Alimokoy. I-translate sa English ang hulagway. View. Ha? View. View? Oh. Usa. Beauty. Duha. Patay na. Wag na, yun, hindi ko nasusunod. Last. Hulagway, ang English, ano? Naong ba eh? Bisaya, ano? Design. Tulo. Image. Ay, ay. Oh, image. Ay. Ah, next, Tatay Bisot. I-translate sa English ang pusit. Pusit. Ah, Ang sudan? ah. Squid. Correct! Squid! 1,000. Next, Totong Tagsok. Ma'am. I-translate sa English ang hilom. Hilom. Keep white. Ha? Keep white. Ha? Keep white. Correct! 1,000! Dire, sayo na. Ah, next, Alimokoy. White. I-translate sa English ang Keep white. talaba. Ano ba? Talaba. Talaba. Talabs. Usa. Talaba. Sales. Ha? Sales. Duha. Sil, sil. Sale. Tolo. Dili. Tatay Bisot. Talaba. I-translate sa English ang talaba. Wala sale. Wala sale. Ang problema na siya. Umanayag yang nauna. Ah, talaba. Talaba. Ah. Ah. Kanang kinasuno? Ah. Talaba. Ah. Wait for a minute. Wait for a minute. Usa. Wait, wait. Wait for a minute, mama. Ah. Ah, I'm just thinking. Ah. For what the correct answer of talaba? Ah. Ah, the exact answer of talaba translate to English is Naglo. Ano ko laban niya ang 2,000? Tag 2,000 ni. Ah, mag-answer man yung shells to. Ah. Kuan, ma'am, kanang seafoods. Usa. Ah. Talaba. Scallops. Duha. Scallop. Dili to scallops eh. Dili. Ah, kuan. Talaba. Butits. Tolo. Tatatagsok. Talaba. Talaba samot. Ah. Bagoong. Usa. Ah, talaba kinason man na, no? Ah. Anirikad. Tolo. Ah, duha. Last. Nga ang mahunga kating kuan aw. Kinason nga dagko kayo. Kuan. Last na. Talaba. Big Shell. Tolo. Manali mo koy? Una siya. Oh, ang talaba, oyster. Western ay. Ah. Next, You are tinuod. Alimo ko i-translate sa English ang dikya. Na. Unsa man dikya, ma'am? Dikya. Unsa man siya nga Bisaya na? Ha? Sa Bisaya. Dikya. O ako ikuanon matag-ana ninyo. Di Ah, klo. Unsay porma na Na. dikya? Ang porma lang sa Ang porma sa dikya, ang ulo ani, murag ulo ni Ernesto. Dayon ay gaway-gaway. Ay! Pero, Sakto ay lang. gamay. Gagmay. Colorful. Octopus. Usa. Dagko nagutop. Paano siya kanang Sama sa ulo ni Ernesto nga napay hubon. Dike. Ha? Dike. Duha. Small octopus. Tulo. Jellyfish. Jellyfish! 1,000. Hindi lang ko alam ba. Oh. Tatang Tugsok. Ma'am. Last. Oh. Unsay translate sa English sa pasayan? Pasayan. Ah. Nalimot ko. Ko makatromel limok ko. Pasayan. Katagal na. Sayo na ang tayo. Kana inya isod andere. Gani. Oh. Unsa may in English na? Pasayan. Uwang man na, uwang. Pasayan. Di malitok. Oh, pasayan. Ringwan. Usa. Pasayan na imong puli. Sa mo to ha? Pasayan. Nasa puno. Okay. Grass. Ha? Grass. Grass. Ano na? Duha. Last. Pero right ani gyud. 3,000 lang. Pasayan. Drip. Ha? Drip. Wrong. Ah, limokoy. Pasayan. Lixing fish. Usa. Sabi kay buhi liksi. Is ring. Ha? Is ring. Is ring? Oh, is ring. Duha. Is ring. Is ring. Buhay. Bana na. Last. Pasayan. Is rim. Is rim. Is rim. Ha? Is rim. Is rim. Is rim. Shrimp? Is rim. Ha? Shrimp, shrimp, shrimp. Shrimp? Shrimp. Correct! 1,000! Litik gyud na.